Na kita sa tong last stop, nagmotor-motor ko sa Carcar. Ano Carcar? Motor-motor. So ano na to sa tong last stop, of course, di na to malimtan. Ang kinalamian nga delicacy sa Carcar, ang Chicharon. Dami pasalubong. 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 O para dili maguol ang mga tao nga nabilin. Ati, unsay mas lami, chicharon o ako? Tarong-tarong ako ha. Lasa niyo ng bundaki ko chicharon te, patilawa ko sa chicharon te. Unsa ni? Special ni? Regular? Regular ni. Unsa ang regular? Kanang walay unod. Regular siya pero special. Ang walay unod ordinary to. Regular siya pero special. Naman tayo spicy sir, awas sir. Kasi sa patilaw ka ng regular per specialty. Unsay kalayanan ni sa regular o sa special yun? Regular ni siya nga special. Naman tayo ordinary sir nga regular. Ah, kani ordinary nga special. Regular na siya. Regular nga special. Manumduman ako mga igsuon na ate. Ate ba rin ako? Ate rin ako. Ate. Sabi namin naman si ate. Regular siya nga special. Maodian. Murag siya, regular yung pagkata per special siya nako. Ate, mo natin. Ayaw pa ninood ba? Ikaw, Ben, kanusta ka machicharon? Bagong din. Ayaw ba ate? Ayaw. Una sa ka, ikaw una. No? Naging nga ng mga ko ano, regular siya nga tao sa uban, pero para nimo special kay siya. Pero wag gyapon katagda. O, tilawa ko glain dihati, unsa pa dihati? Sige, spicy. Lahat lagi na sila atin, no? So actually, pwede ka magtilaw-tilaw dyan sila mga chicharon. Kaya para at least makuha ni mo imong gusto nga lasa. Gusto nga lasa kung sa gid mo nga ibgan, kung sakto ba gid mong feelings para niya. Ay, ano nabot na kani ang spicy. Sure jug ka nga hang ni. So nay red. Nay red. In fairness, hangin siya. Ay, Ben. So, ganahan ko itong regular na special o katong spicy. Bundaki ko napo ka kilo para atakihon ta na nasa balay. Para high blaron ta na nasa balay, tagay kog napo ka kilo. Kaya para wato sila reklamo ni guli na ako ora daw nagsuroy-suroy di na ako sa kuyugon. Sige, para at least mamurabog ni kuyog sa kong suroy. Naay pre-taste na madam, pamili na madam, tilawin na ta nakaputos. Ayaw lang igawa sa kuan na ayaw ibutang sa ayaw ibtas plastic. Madam oh. Unsa ka hamis, way tatsa, way garas. Layon kay mamalit og pasalubong dere no. Actually daghan pa kay pasalubong dere. So dili lang delicacy sa Carcaran niyo makita. Actually mga delicacy ni sa Cebu. Nandiyan na ako. So since lami naman kay ko kaon sa lapitan, murag daghan na ka nagwat nako sa balay no. Enjoy sa nina ako dere. Kaon sa ako. Bahala na mo diha. Of course, salamat kayo no Maricel Anthony. Si Maricel Soriano, si Tony Gonzaga. Out. Sana all na kuyog pati sa inyong pangalan sa tindahan. Kaya ako na po ka kilo. Ambi. Ambi, padali. Adali te. Ano sa kasukoy? Iwa mo sang gini. Oh.
Napo kag ilo. Apil ka? Ah, dili ka apil di ay sa napo kilo, dili daw siya apil sa napo kilo. Madam, kuyugon lang sa tika. Thank you. Ulit na ko. Taxi! Ah, ay taxi dari. Wala din, ako din sa Carcar. Asa mo ito kumakuyog? Gibihaan ko. Pati naman ka mo. Bala mo eh. Sadari na lang ko. Oh, grabe ka, Carcar! Oh, busog. Nawa akong kauhaw. Ug daghan kayo mga nindot na mga memories. Ay. Ay, wala dyan magmahay. Actually, dili dyan magmahay ang mga nabilin sa balay. Di dyan ako sila malimtan, no? Abi pa lang, kasi palayason ta. O, di mo magmahay. Duhani ka bag, ha? Para na sa inyo, ha? Ay, salamat kayo, Carcar. Kini si Ben Salise. Magkuyog-kuyog ka sa sunod natong MugSuroy ta! Bye!